Mactan Cebu International Airport mitataw nga walay dugho sulod sa ilang tugbahanan. Matod silang Corporate Affairs and Branding Manager D. Verano, matag 3 ka oras ang ilang pagpanglimpyo sa tanang mga lingkuranan, cart, trans bins ug mga CR sa parehong domestic ug international terminal. Pulos mga metal chairs ang lingkuranan sa airport ug walay mga buslot ang disenyo nini nga mamahimong kataguan sa mga dugho. Matag adlaw usab ang pag-fumigate sa tugpahanan kay may partner silang pest control provider. Sa Terminal 2, higpit nga ginili ang pagpasulod og mga tanom ug mga pets, ilabi na kay ginama sa kahoy ang atop nini. Samtang sa Terminal 1, may mga decorative plants usab hinuon apan dili usab gihapon ang pagpasulod sa mga hayop. Dinibago lang pipila ka mga pasahero sa naiya ang nireklamo human kitahong napaakan ug surot o kining dugho. We're glad to report that we don't have any instances of that here. We have a very systematic approach in terms of pest control, maintenance, and daily upkeeping of the airport. We have the highest ASQ standard in terms of cleanliness here at the airport, which is rated by our passengers.